na to, pero niya na. Ito sa balay, kay plastada kayo. Nga na man dyan. Hala, sige, pahimong te ang balay. Umawit na ng gasto. Ipakita dyan di mo na usay gusto ni mo mo makuha ni mo. Dili mo na pwede. Pastilin ako sa ng balay ng bungkay. Agpulti nun to manag. Pastilin di ka busa ka kadriya. Nga na man dyan ka. Napapansin na po ka. Alin na dili sa kama, be. Muna, ipakipaki gabiin niya. Nabuaon na di ay. Asa di mo mga medyas? Asa na ka na? Oh. Matishoot mo, asa man pod. Ali, dili, baby time. Nga ba na ka ng luod? I love you. Bati na ta. Love you forever. That's for sure. And promise I'll keep you warm. I love Huy, tama na. Makakilig na ka. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng